Jeffrey? Jeffrey, anak ko. Jeffrey, ako ni... Ang imong inahan. Inahan? Nakalimot ka na ba di ay na ako, anak? Dugay naman ko nga, way inahan na. Jeffrey, buhi pa yung taon ko dong. Dahil ako kay mga ko pasaylo ni mo. Pasaylo ako sa akong gibuhat ni mo dong, Jeffrey. Ganun. Gibasulan na ako ang akong gibuhat ni mo. Yun na pa. Ganun na panpan magkadilima. Jeffrey, kapangita ko, ikaw anak ko. Jeffrey, pasaylo ako. Nakahinomdom ka pa na ako. Jeffrey, nagmahay ko sa akong gibuhat. Asa man ka na itong gikilahanglan ta ka ma. Jeffrey, so diya, ikot tanan. Asa ka na itong mga panahon nga. Nagkinahanglan kong pagpangga sa inahan. Karoon na ka nagpakita. Wala na ko inahan. Jeffrey, dong mangayo ko ni mo pasaylo. Gibasulan na ako ang tanan akong nahimo ni mo. Ambot. Diyan ka. Diyan ka na. Ilakaw na ko. Jeffrey, mag-istorya na ta. Wala ko inahan. Jeffrey. Tugay ng patay ang akong inahan. Diha ka na. Dong, nagkinahanglan ko ni mo. Diha ka na. Jeffrey, balik ko na. Jeffrey, pasaylo ako. Pasaylo ako, anak ko. Kuya Rick, wagin ako na ma. Ganyan ito mga panahon na. Masugat na ako ang akong inahan. Kuya, ako ang kunon. Naluoy ko nga ito ni mama gumikan kay. Gawas ka, tiguang na siya. Lago na kaayo ang iyag ka. Sinuotan. Mauto kuya ka. Gumikan lagi kay naapaman sa akong kasing-kasing ang kasuko. Kasuko ganito sa akong inahan. Gitalikdan ko ya nga mitulo ang ako mga luha gumikan kay nagsagol ang kaluoy o kapungot akong gibati. Hangtod ko yarek. Gabilabay pa ang mag-anlaw. Pinaagi sa kanunay nga tambag sa akong mga iyaan. Hinahinay na ako nga na-realize na kinahanglan na ako ang akong inahan. Muto nga akong ipangita si mama. Ug sa usa ka suok nga bahin sa usa ka barangay din sa Manila. Akong nakita nga akong inahan. Ug sa akong pagkakita, igudi ini aga nahitabo. Asa ni sila mama. Kiniban ang lugar nga giingon sa akong gipagutanan. Pato ko sa unahan. Si mama ka na. Nagbanig lang og karton niya skilid. Akong doonan. Ma? Ma? Jeffrey? Jeffrey, ikaw? Mama ko. Ma? Jeffrey, salamat kay. Igo na ini kay mtang ni mo. Jeffrey, pasaylo ako dong. Ang gaba na nahitabo na ako. Dong niya, nakita ni mo ang ako kahimtang karon. Nakita ni mo kung unsa ko. Kinidong wala ko gimahayan tungod sa akong nga nahimo ninyo sa inyong amahan. Tindog ma, tindog. Maulit ta sa bahay. Maulit ta. Dito na ka puyho, gikan karon. Salamat kayo dong. Dito na ka uban ako. Jeffrey, pasaylo na ba ko ni mo? Oo ba, ipasaylo ko na ikaw. Salamat, anak ko. Pasaylo apong kumaga. Igo lang di ka gitalikdan. Dong, nalipay ko sa imong desisyon karon nga imo kong ipasaylo. Okay na ako, bisag dili ko mukuyog ni mo. Ang importante na ako nga napasaylo ni mo ako. Dili mahimo, gani ka mukuyog na ko, ma. Tara, magkuyog ta. Muulit ta sa bahay. Kung sugod ka ron, dito na kapuyo uban ako. Salamat kaayo, anak. Salamat kaayo, Jeffrey. Husto ang mga panambagon sa kong iyaan. Gakong makapasaylo tas tao nga atong gikapungtan, ugaan, ang atong dughan. Mauri ko yaga, hangtod karon,
Di ana si mama o banako. Og pagligid pa pud sa pagapanahon, akong nakita ang akong amahan. Og dito akong nasayran, nga doon na pud siya ikaw galigong pamilya.